Okay. Katiilo, magbagay mo din sa sako. Kayo sukol ya. Oh, tawa ko kan. Oh, mubo kay isa kamot. Grabe ko bakla. Grabe ka. Rata. Balas niya. Oh, patay ako. Patay. Higo sa pipino. Hah. Tukul pa mo na. Oscar, mga hubag eh. Patay! Gua. Situran ng mga katil, nani pagkali, nami kumpra. Gunitan. Pak, gunitan. Anda, arma. Hup, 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 hup. Hup, hup. Hup, hup. Ah, dekat. Hup, hup, hup. Hup, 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 hup. Hup, hup, hup. Hup, hup. Hup. Hup, hup. Hup, hup. Wah! Kapoy mo dai. So kung saan mo kulata ng sako, di gina masakitan. Basta mga katil, sikrito na ko. Ang sikrito ba daw mga katil, basta bulagan mo si uyab, di masakitan mo po. Ano yung isipon mo? Pup, pup, pup! Pup! Pup, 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 pup. Pup. Tanda si Pilipinay. Anara. Pup, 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 pup. Oh, shout out ya si Dongkoy Kanoy. Nani ang pagsuntok na eh. Pup, pup. Pup, pup. Pup, pup. Wrestling karate ba? Papa!